Starting 5. Walay aso nga makumkum. No bugging allowed. There's a smoke, there's a fire. When the smoke is going down. Pinaagi sa tabang sa kong mga higala nga nagmahal ka na ako. Nakalingkawas ko sa kapait ug kapitos nga akong gibati karon. Sino ko sa mayang pamatasan? Bisag sa kaugdo sa imong paghigugma. Musapyot ra kining madugay. Tungod sa mga binuhatang diliangay. Bisag unsa ka to'y hakaw ang imong gibati. Usang tiki ng gihapon. Mukuyos gihapon kini kung imo kini pakupsan. Tawagan na lang ko ninyo og Ryan. Lumulupyo din sa may Dacoville, Turil, Takbayan sa Davao. Avid listener ko sa MOR. Wala pa mo diha, Idolog Inday. Idol na ako to sila diha itong mga karaan. Ambak. Karaan nila nga si Skip Jack. In my face. Apano po to lang akong pagpaminaw kaniya to. Kung sa diyang ibalik ko, kamo na nga ako naabtan. Doon ako'y uyab nga si Cassandra. Dako akong paghigugma nga ito ganiya. Lain magugumagmahal dolanday. Kanabitang I love you hurot. Kutdon ginakot na ng isog na ko sa gugma. Para lang ipabati sa akong minahal. Apan, kapakyasan ang gikambyo o gisukli nga rin kanako. Hinungdang nagsugod. Ang kapnot sa kong kinaboy. Ayaw. Bibi ko. Bibi ko. Masura dili bay. Bay, may masura bay. Oy, bibi ko, ikaw man di ay sa ko ka drink. Ina, mo ko nagilis. Pakilis ka naman ko rin balay. Ang gada yun. Asa kayo naman to? Ha?
Nagsabot ra ba nga mananaw tag Ay, sorry, kasi, nag-change ang akong mind, nag-change akong mind. Ikapoy ko, init kaayo, kabalubya ka sa panahon ron, ulan init, pista sa langit. Sayang kayo ng ticket sa Bandigasi mo. Abe, ang tala lang lain dito, ako, diri lang ko. Lain ako lawas, gipis lang ko. Lain kayo. Lain kayo, katulog ko na gani ko. Maluyar ko karong tatad. Naluya na kayo ka, bibi ko. Kalit mo ni Kaluya, abtik pa man ipag-abot. Bibi ko, luya na ko kayo ka. Abtik pa mga ganyan, naluya naman ka. Lain ko lawas, bibi ko. Kalintora ko. Ato na dito ka. Takdal ka sa kong enterovirus ron. Sige na bitaw, bibi ko kay. Nagatamsak ba ako, nagatulog mo na. Nakuha ko gun, foot and mouth disease. Sinabi ka mo sabay ka? Hindi lang yun, balik-balik. Dala lang to si Kwa dito. Pretzel lang sa bayan dito. Hindi ko gusto ito mukhang popcorn. Itutbras ang popcorn. Lainan, makasabot. Wala na, katuwa ko na kayo kami, Pico. Ay, gina. Bye! Itane. Sino mga babae nun, mangita taglayang sabay, masuko. Mapasabay ta, di po, masuko po. Heh, samtang lugar, ani. Salamat kay Brad Hang, isabayan ko ni Brad. Laay kayo din magbaktas-baktas sa mall, ug ikaw Thank ra you, usaw, eh. Birds, kabalo ba yung ka birds? Bitaw, Birds. Salamat kay Birds. Di ka pwede na ko biyan, birds. Labi na sa mga panahon ngayon nga mupot kikig na mga kasal condition birds. Ang simot yung pasabot. Parang nakita na ko birds nga. Kasam na yung mga kwanday. Nga naman na yaman. Sulti ko ng gabi. Ay, lain ang lawas ni... Lain ng lawas. Lain ang lawas si Cassie. Sa lain ng lawas nga, kitaan mo ito na ako. Nagkasabay. Jogging nga ito. Ganing buntak? Sa madiyay. Sinisabay. Ako ang lawas nga kultugbok. Jogging sila na. So na si Kauban nga. Nainag ko ng jogging tigulang. Inagay din na ganan. Wala na gas lumosyon. Oh, jogging maginuna akong uyab, pero... Imposible po kaya mo. Birds. Kasi Asa sabay ka nga. kitag jogging birds nga. Asa ka kitag, Asa ka kitag nag-jogging nga. Nagkuhan, hulingans. May baba pamanggani, kagibikugan ng mong uyab. Ay, gani. Sama ka, birds, ay. Ay, gani pag-yaga-yaga niya, Birds. Ako di ko ganahan na yung Birds, mga I'm not joking. I'm not joking, seriously. Birds. Adi, di lagi ko mo tuon ni mo, Birds. Birds! Stila na ako. Ito lang linya ako. Ito lagi. Stila na. Nang, dami nang. Sulod. Basta birds. Bantay birds. Ay, nagaling sige ko, tara, Birds. Wadang tagana ni. Lagi birds. Asa man tani, balkoni. Sa barko ni. Barko ni. Ay, balkoni ka. Kaya mo tanan kan tikitiro kan tigulang. Kita ba din ganda? Kaya duwami may kabok din ang pagkakita. Malay ba na kung gamay mga sabay? Sabagay, wak mag-decorate ng mga naong ninyo. Sa mga maot ninyo. Grabe ka lang. Duha lang. Duwa lang nung. Ana! Pagtaro mo tubag, wak mo respeto sa tiguang. Tanang sapon pa ko tikitiro dyan ninyo. Kasi ba din pa, Udjun mo din ni Apa din ni? Udjun? Nung pwede mo tanah? Sige, akin na ako tubag. Nalagi ni double naman tanawon. Lawaan ba eh? Anto kritik kay kan. Ayaw lang nang naidouble lang. Darap siya pikas ka na single lang. Ay ganun double dugay kay Mikoli ana nung. Ano bibig manok? Sa atit-atit pa mo mamay ampay ninyo. Magpangit-ngit din mo nito buhong angso. Diha na mo mangihi. Sa inyong ano mo, inyong
Isinihan nung na may pagkapin-kindi. Ay, may snowstorm. Pagkambyo na ako may piso. Sila nangita yung sinihan eh. Ano nga, sinihan ko na. Ang gabihin ninyo diya. Sabihin nyo na, birds. Panggabi na nga ito. My name is Toyex. Still na ba kayo ng tanaw? What's your name? Where are you from? Amo din ang sa day. Wala si Kwana. Sunburn Where Legacy. you give? What na na? Usa... Ter! Tumataroy! Ter! Sige, Ter! Sabi lang What's ka. that? Ter! Sabi lang, Teroy! May klaro na siya na, Ter! Ika ka, Ter! Reno? Ay, di ba maghinaw niya pag-ausal sa mundo ah? Where you give? Mga ignorante ba? Yes, sir. Sa maning Hilang lagi niya. Tanong kasabanan ng tanong prito ng tiguan niya. Sorry kayo. Ngit-ngita rin. Mga bread, may gabihin nyo dyan mga bread. Mga bread. Tingog nga tawanan na ni. Ano ba? Hey, Ter! Hey, Ter, balik! Gusto na palong namalagi ba? Sabi na, hey! Hey! Sorry, Ter, mamalik klaro, Ter! Sige, Ter, Ter, be! Gane! Kana, Ter! Kana, grabe, sa katilon ba, no? Sa katilon! Laina ni. Tatay na. Nganong iyanang nagkalit? Tari, Pipsi, Paluma. Alam ba rin, Gutierrez. Baligang dali, Troy. Yung nang karaan ng mga kalit. Scorpio Knights. Daniel Fernando. Tor, the best ka talaga, Tor. Ah, hinom na diha gani. Eh kung di ka mo sa mahinom pa diha, pag-ausunti ka. Oh, boy. Kasi oras na, boy. Ah, alas 3 hapon, Brad. Oh, baba. Yung simple man mo, bro. Oh, mamahilit nyo. Wala bang hot guys dito? DJ, may sabi na. Boy. Boy, masama mo, boy. Hindi kong palatang nasunod ko dali. Tabunan ako unang sumpanyo. Ano yan? Ay, wala na hot guys dali, Brad. Dito lang sa nahandod. Ah, baba. Mamahilit ito ta. Dito ta sa ako cherry. Dito sa cherry ito. Ano mo yung allowance? Ano? Ako, kuy allowance ni Brad. Pero, moduol kayo ni kasakwaran. Piti man yung kasakwaran ba? Wala na. Paano lang ko nyo? Sige, kuhaan nyo mga lawas nyo, bro. Bro. Bro, bro. Salamat kayo, bro. May kapag ko, bro. Sa tawag mo. Sige, hikapron ka. Pantay lang kayo. Balik ka kami mo ron. Bro, nilisa ko, bro. Ano, nagkaril lang isa. Sa pangalan ni mo, Brad. Sa Roberto? Brad, gawas sa dadami, marisgrasya. Sa tinimadog kayo, Brad ba? Roberto na yung pangalan ni mo, bro. Tara, Brad. Rabbit, lugawan eh. Tama to mo na dunggan. Unsa di sana na ako? Wala na ko kanahi. Dili na mag-work ang atong relation. Ay, gani pag-anak, gani. Wala na. Wala Kanang, man tigil gina-pressure sa itong relasyon, di ba? wala, kanang nga kawa magod nga. Gikapoy na pod ko na ito sitwasyon ngayon, nani. Kasi, please. Ryan.
Kasi maluit Tama ka. na. Dili na ko gusto. Dili na ko gusto. Ha? Kasi ayo. Dili na ko gusto nga mahitabo na nga mag-away pa nga mga kuwan. Ano na pa na? Kasi ikaw lang ba yung babae nga kung gibalik mo Kabalo ko. nani kasi Kabalo ko, kabalo ko, anak. mga... Kabalo. Kabalo ka na. Pero, sorry naman. Alam ko pagigugman niyo. Bye. Kasi! The future isn't just one night. It's written in the moonlight. Painted on the stars. We can't change ours. Don't give up. Bakit kay Brad? Brad. Ako makarelate ko na yung mga Brad. Sa ko ako kagiguyab. Huwag sa makamakarilate. Dakan ba ko kanang ipangangko na ko nga uyab nga ako na nagkabalo. Sakit kayo, babala nila nga. Namungkon ko, biyahan ako nila. Hindi na, Brad ba? Ano din na, Brad? Sige lang, Brad. Ang tabangan ka na ko anang imong problema. Ayaw ka gol. Gusto ba kaya babae lang na, Brad? Babae lang lagi, Brad, pero... Ayaw. Lam king dulot. Ang sakit, Brad. Akong Brad. ibati. Para mawala ng imong hangkuan, Brad. Tabangan ko ikaw. Tinuod ka? Tarang! Hi! Murag noodles, no? Instant, no? Brad, kung sa mali, Brad? Wala na, Brad. Huggy. Hi, Ryan! Kinsa ka? Tao ka lang, Ryan! Saan, bro? Ako ang ingkantadang aninipot! Ingkantada na, aninipot pa. Sindihan kayo ka na, kaya baguran ako na baguran ako na diskubrihan. Brad, anong namiss Lupin is buhok? Sa bada lagi kan, dahil bada Big Brother House. Hindi na ka magdisudan na, Brad. Bro. Tingnan ka, bro. Brad, di ko matiwasan na ni bro. Dili, magproblema lang yung kana, magproblema lang ka, pero dili pala ito problema yung mga nagyan sa una. Nagpasalamat yun ko nga naabot ka sa kinabuhi ug hinihinay kong nakamove on. Ug nasayod ba ka nga nakatuna na puti kang igugmaon? Kabalo mo ko, Ana Ryan! Maangkon lang ko nga primero naglisod ko pero kadugayan. Dali ra mong paday kang mahalon di ay. Nasayod ka, Ruby. Usaw na lang kung wala ka, basig ako na anak kong dautan sa kong kagalingon. Ayaw na ko na nabitaw ko! Kung babag, nagbabag-bagi. Ano may uso ka ron, pouting lips? Pwede mong utana, huwag di lang ka malayo nun ta. Unsa man ka na? Go! Nagpa-opera ka ba? Huwag ako rin kang waksin ng bago. Alangan, usa magod na! Basta ang importante ng minahalay tang duha! Salamat kay Ruby. Salamat kayo. Salamat din, Ryan! Kabalan ako sa itong tawagan! Kaya ko si Ruby, ko si Ryan at itong tawagan, RR! Okay. Uyon ko na yan, ha? RR. Sulod ka na yun. Balik. Huwag sa mga dali. Saan ako nabalitaan nga nanon kay Dida? Saan ba niya? Ano yung mga gamit, Tre? Oh. Ha? Dali, saan ba niya? Kung saan ba niya mga pawat? Mga sabon? Mga lotion? Laban ako lahat! Uy! Ha? Ayaw pa mo ka na mga pahumot niya sa uyab, ha? Wala ko tapan mga sininday. Sininday! Tanan mga basta!
Kasi, tama na! Sa rin. Ang TV ni mo. Kamay kayo yung TV. Karoon ako lagi kang TV, ha? Ninunod. Alagir. Ha? Uy! Tama na! Pagpuyo! Kasi, Gusto ni mo. uy, inang at sa... Uy, ina... Sumpa ako. Takasay mo yan. Asa! Kahit pa! Ay, sumpa ako. Sanay mo ko ha? Asay mo yan! Kanin. Ibubo lang ko di. Saan na kanin ka magamit alcohol? Nagagay ka alcohol? Tama na! Pagpuyo! Tama na! Sosyal mga alcohol kay mabuak, ha? Wala na ni mo gikuha sa kabatura kay wala kay kontak-kontak sa kuha, ha? Wala na kay iyab. Please, tama na! Ha? Tama na! Ako pagbulag ni mo, imo gyud gitinood ay, ha? Ha? Ikaw, kisa mo ka! Kaya ko yung sauna! Sauna na ka! Ako na ang bago! Tama na, ayun mo pag-away. Yan, gusto ko din nga magpalagutan ko ninyo, ha? Ari, man! Uy! 100% yung pag-awas. Ruby, okay ka lang? Upaos ko ni mo, Reagan! Akong basahon sa kong Geiger counter. Ako po nga, 100% po. Palos na mo! Tama! Bible! Uy! Tama na! Klaro kay Fireball, kita kay kaban! Tama na, gusto na! Pagkagwapo na ko, ilugan ko. Gwapo, sugay ko. Tama na! Gusto na! Huwag na ko. Joken! Tama na! Tama na kasi! Ruby! Ruby! Baka ako ikaw sa Super Duper Snake. Ano yan? Dito ko po na Prosensen! Saka na ba? Bumalas ko! Sky Ranger Gavin! Tama na! Tama na! Putlo na nato ni. Ikaw may nag-una-una, kasi. Pwes, mumuna yung gusto. Pagkakas ko sa mga lugoy. Ang bugiro kay kamoral makagwapo. Oo, dili ko gwapo. Pero tutuki lang, murag si Wawi. Uy, labuti mo. Naot ka malipay kasi mo ang kinabuhi karon. Malipayon man yung ko. Ikaw na may nagpasakit sa kuha. Ay, kung ba'y mayroon si pawiran ta karong kusab. Ha? Maninuod mo niya eh. Hala, lumlumit yung babae.